Hello mga... Sabuti sa bawang sa idagan. Bago na to, largo na to. Yung peanut butter. Ayun, sabuti sa bo. Wala na sabot-sabot. Wala dapat. Dili dapat tayo scripted. Bakit kilantawan ko na? Dapat anak. Ay, ano ba? Kuan ba? On the spot ba? Saman. Para makuha ko sa ka-genius niya. Sa atin siya genius. Saman. Yan na. Wala pa tayo Ay, introduction. nga magkakadiri. Uy. Ha? Nga. Kasi kuan. Kasi tawag na to sa ila. Mga... Higala. Mga higala. Higala. Higala o mga Mga may... paps. Ayo, paps. Paps naman daw ko dito sa ano, pigas. Guys. Ay, ito mga higala. Guys. Dugayot, ako sa mga higala. Higala na kayo. Guys. Sikat lang na eh. Miko. Higala lagi. Mga kabutso. Ano yung higala? Kabisdak? Kabisdak may pa. Ako din, bisda. Oh. Bisdak? Bisdak? Bisdak may kulbi ato. Ganit. Bisdak eh. Bisdaks. Okay. Lumabis. Ay, mga bibisdaks! Pauso lang man. Baby bisdaks! Pauso lang man ayun. Yo! What's up, mga bisdaks? Hi, bisdak! Sa bar! Okay. Kami na lang. Sakit man siya. Sakit daw ko. Sikot. Plat ang cara Yuri. Sigtangan. Bigit mo lang mga iro ani. Sige lang. Ay, gidulit mo siya. Mga anak! Sige lang. Eh, ko na ilang. Tama na ganito, nagsugod, naka-ano man yun, naka-play man yun. Yung saman. Katulan to. Ay, gato na ito. Hi, mga bisdak! So, today, magpaila-ila may kay... Nagbuhat may page na mo sa YouTube, no? Hop, mag-support mo sa Ako sa? Wala pa gani. Excited ba kayo? Wala, excited. Kinsa excited, kinsa excited. Piyo. Ano? Ayun, ko cara Yuri pangit. Nag-ipos mo sa Sige na. Magpaila-ila sa may kay... Nagbuhat may channel na mo diri sa YouTube. So, suportahan mi ninyo mga bistaks. Magbinisaya rami tanan dire kay. Kinahanglan man guna magkwarta para namin pambutang sa kapa. Yay! Dami pa. Sige na ba? Ako dahil si pwede ko na yung tawagon og Yuri or kuha na lang, Rai. Pwede po Rai. Wala nag-ano full name. Dapat full name. Dili pwede ang full name kay... Privacy. Oh, privacy na. Dapat may private life ta. Dili ta dapat mo ano. Okay. Yan, nag-public ka. Dapat ko buang. Guys, tanan dyan, kibawal pa. Gani. Public na ano? Sige na. Pang-public na. Yuri. So ako pwede ko tawagon og Yuri or Rai. Tapos ikaw? Okay, one. Joe Ben, pwede po Ben. Buwet. Ben. No. Ito si Buwet. Ben. Ben. V as in kan vowel. Bawal mo, Buwet. E-N. Ikaw, kinsa ka daw? Wala ko no. Ayun, ayun. Hindi ko ilain kilang taon. Sige na, Buwet. Sige na, Buwet. Hi, my name is Danny Boy. Ay, ate! Call me Jujay! Kuya Boy. Wala ko na eh. Wala ko. A few moments later. Sa may matapik na... Today, wala may maisip na concept mga papsi. Wala may content. Papsi na siya. Lain na yun. Ano na yung mga papsi? Sige, tawag na po. Mga bistaks na yung mga bistaks. Sana yung mga Hindi ka maguna na sa tong Tamang good ko sa ka-page God niya. Papsi akong tawag sa akong mga ano mga dito God. So karon kay gusto na ko sila kaubanan. Dapat maguna namin tawag sa inyo ha. Mga bistaks daw, bistaks. Pagkuhan mo kung si gwapo itawag sa inyo. Ay, ganyan tawa. Ali, suda din mong vlogger. Sige, para Magdan natin pagkuhanin, pang grabe din. Oh, mga vlogger, mga idol, grabe. Dan buhangin. Oh, hindi na ko kastorya ko do. Ha, sige, unsa pa man na tumukan karon, mingawa pa diri. Sa may content na to karon. Dan ikaw. Ang bugas. Bugas. Hey, bastos. Ay, yes. Busog ko sa tuwan. Bago may inom niya to. Kasi pang wala yan. Bonita. Unsay concept ba na to concept na oy. So karon mo tanan ni ano? Today dili pa kay magkuan-kuan pa man taon si mga ginabuhat nimo si mong kinabuhi day mga inana. Unsa? Di, ang pailay lang makakanang. Sige. Ikaw unsa may ginakabisiyan mo karon? Unsa pangalan nimo? Ben lagi. Ben. Ikaw si Ben. Ben. Unsa ginakabisihan nimo si mong kinabuhi karon? Sa karon kuan ko estudyante. Estudyante. And I'm fourth year student. Ngano nag-English mga kabisihan? Ay, sorry. Fourth year student di ay sa Unsa Bisaya sa fourth year student? ikaupat na antas. Antas Tagalog pinang antas po. Ay, ikaupat na hagdanan. Dili ay. Unsa di antas ambot bilang ay. Bisaya. Hello, Bisaya. Magkuhan-kuhan. Unsa na ang fourth? Ha? Fourth? Ikaupat. Oh, ang year. Tuig. Oh, na. Ikaupat na tuig dali ko sa akong pagka-college. Sa college na ko bisaya biya na college ko biya. Bisaya ang college. Bisaya ba na unsa day? Bisaya oy. Unsa day? Wala pa ko kabalo. Oh, sige, bisaya na ng college. Genius biya ka, ikaw biya mahimong Ko genius. na sure nun. Para sa mga wala pa nakabalo, so kani si Ben,
morning namis mga segment diri na tawag na tog. Abangan. Itanong kay Uncle Genius. Ipangutana kay Uncle Genius. Oh, tanan. Tanan nga pangutana ninyo tubagon na niya kaya na niya tubagon. Yes. Mas bright pa na siya sa computer kabalo pa mga. Yes, si Google. Ang kanang kanang si Google kanang computer kanang nasa internet dira. Ako gatag og information na Oh. sa aking mail. Pag mo search mo dito, mo diretso natin yung utok, tapos siya pa mo release sa inyong computer. Ana, naka-bright si Yes, to be Ben, honest. o si Uncle Genius. Example. So, Ako ay isang model. Sige, sample. So, parehas karon kuan kanang bahin sa ano sa sakit kay grabe na ang mga health issues karon. Sana nga kay limited ang biyan ako. Dili limited ang internet, dili na limited ang Di ba, internet. limited na biyan ako pwede. Ayo dapat ano mumura din mi karon kay Hindi ako muhatag ano ng biya internet. introduction pa lang ni sa ano namo sa channel namo so, ano pa lang gamay-gamay ra tong pangutana isa lang ka pangutana so Uncle Genius unsay mayong tambal sa pagmapanhutan ng imuhang mata. Gabi, mapanutan na yung mata. Mapanhutan ng mata. Ay nako Dili Uncle dati Genius. dili Wala. na ako uncle day nakatisting Oh, ana. nya Nya idol ko sa akong uncle. Tapos Uncle Ana Genius. siya na kuan, Call Genius po. Unsa day pwede na itambal ani? Uncle nimo matawag si mo Uncle Genius. Grabe na. Dudong Genius kasi ya. Kay Uncle man nimo siya, Dudong Ano Genius. tayo sa Dudong Genius unsay pwede nimo ma-suggest ani na tambal jud. Sabi daw na Pero akong nabalaan na jud mga kanang binisaya lang manggod kay mao ra man jud na effective. Sa wala pa manggod ang doktor. Mao man jud na ang ginakuan jud tambalan. Gikan pa na sa akong lolo. Pingkasing lagi ko. Kung mapanuhutan ang mata dali na siya. Mangita kag ukok god kailan di mamugok-ok. Kailan may Uncle Genius unsay kuan buhaton sa ukok? Ang ihi ana inyuhan ang kuan tapos ipatulo nimo sa inyong mata. Wala nang panuhutan na. Tulo. Kagit mo Hindi, lang. seryoso. Seryoso mo na nawala Dili, na siya. ang mga bakterya na Uncle Genius. Dili kay naman na siya ibalik. Ato ang mata naman na siya sarili ng mga kuan ana ga kumbaga na guard ana ba para mawala na siya ba. Ma-prevent gud niya gud ang mga bakterya gud. Nya luwi kay ukok bawal na biya nadakpon kare endangered species. Kuya wag na nang ukok endangered na din ukok. Ako endangered ang ukok karon ng Uncle Genius na diri wala ni ukok diri sa balay. Ay noon pud eh. Nya unsa man akong maut na nagukok Uncle Genius? Pwede pud batagan pa magmahayop na kuha makuha ang tambal. Unsa pa ka ng mga basta sa Uhipan. mata. Uhipan. Liban. Alam mo na, isonos pero. Dili man pud endangered man pud na bawal dakpon man ka. Alam mo, pwede, alam mo. Alam mo pwede gapon eh depende sa imo. Katuyang bangkil gud kita man ang bangkil sa lamok. Ay kanang bangkil sa lamok. Tusok, Kana kana. kay dili na endangered ang lamok. Oh daghang kana lamok. promise dali lang kani sa katong murag. Yan, kasi makakuan ka ng dingding ako na Grabe po, dingki. Dili man ang dingki gud makuha man gud na sa true paak ba. Amo paak din. Kaya, mabangkin mo kayo, patusok ko. Dili man tutusok mo man tong himo og powder. Ngay tusok. Butang sa mata. Ay, powder din mo ang bangkil. Powderan daw ninyo ang bangkil sa lamok mga bisdax. Para Mawala. mahimong Kaya pag ang mahimong bangkil, powder mo kaya- to ibudbud sa inyong mata. Mata, para mawala. Para mawala daw ang panot sa inyong mata. Kakuan mo ng panot sa mata. Kanang Mag-ana-ana magliyok-liyok. kana daw maglihok-lihok ng Dali lang kayo sa basic kanang na. matingala daw kung mag-anak ka rin niya. Makalitra ka na mo. Panuhot daw na siya sa mata daw. Basic ra kayo. Unya kanang kan Uy, di man ako limited lang biya. sige, isa na last nga question. Unsay kuan Uncle Genius may tambal pag kanang Wala ko ikapunta na. pag pinuto nimong itlog. Grabe po. Palitkan lang na si Moya. Palitkan lang na si Moya kung gabinod. Kaya kulang na na sa litik. Dili ito seryoso ko. Ikaw nila na kanang binukal ko na tubig. Di ba mugdam na mo gawas na aso? Kana mo na itungod lang na mo itlog dara. Sigurado wala nang binod ana. Sige tawo yun eh. Paasuhan lang na. So, ana mga bisdax kung sa mga amigo natong mga lalaki dira. Labi na kung dugay maglingkod. Pag dugay daw mo maglingkod, magbinod man ang Binod itlog ng itlog, ninyo. So, inyo ang pabukal. Ay, unsa to? Magbabukal ng Oh, tubig. tapos Ayaw itungod nimo imuhang kuan mo itlog dito sa kuan ininit katong di ba na may mubuga ana na kuan aso? Ma-open pores na siya eh. Oh, mag-open pores mo kay tong Magka-white eggs na siya. Dili na white wala man ni white eggs. White eggs na. White eggs na. Maura to. So, humanan sa nato ang segment nato kay Uncle Genius mga bisdax. Anto dito lang sa takaron kay introduction lang man dapat ni sa amuhang grupo. Ako, si Rai, si Ben, o si Boy. Raven Boy, RVB. RVB. Dapat RVB ako RVB, muna dili good. bisdak ni Col. Dapat RVB. Your number one radio station. Ay, Basta radyo. Wala na, ano? Wala mo kadungog ato. so, ha? Wala siya. Dili. dili. Wala preso man. Sunod na lang mga vlogs na mo mga bisdax kay magchismis na mi dire. Kung gusto niyo mga utana just Hindi, mag-comment Comment lang lang kayo. Comment down kung sino mga gusto niyo sunod pangutana kay Uncle Genius. Tanan nga pangutana pwede dili lang bahin sa mga sakit mga bisdax. tanan-tanan. Oh, tanan nga pangutana.
Oh, bisag unsa lang mga pangutana, ayaw lang ng mga basta bisag unsa pwede ra ni pangutana na, bisag unsa na siya. Ipangutana lang kay Ang Uncle ipabuhat sa Jimmy. iya, kaya na niya. Oh, oh, kaya na ni mo buhatan ng ipabuhat sa Oh, mga. challenge kanina. Okay na sa imo ba? Unsa Kina mo sa na? Para na ay kwarto ba? Pangkaon. kapakapa baligya ko din digdidan anak ko. Sige na ba? Ya, pud nimsuk. Sige mo, challenge ka. Kasi challenge niya siya, okay na kayo. Baligya ko digdidan ko yun sa pahubuon tana. Bilian mo na. Bilian mo na ang challenge. Sige mo, kani ako. Sa item sa wala pa din na pangutana kung sige nakabisiyan karon ni Dili. Kuya Boy. Kuya Boy, unsa may kuan? Ay, giduol po na ako now. Di tama mananang Wala na. lang, katambay sa kuhan, kasi maglaglaag, bisa nasa. Ah! Ayaw kinabuhi sa mga amigo kami na niguro taw ni vlog para may mangkapa. Oo, para na- siya naa na. Traveler ang isa, traveler, daghang kwarta. Wala yung attach, mama, kapon. So at least na introduction na natamo mga pisdax. So sunod na lang pag-atang na lang mo saba kay mi diri amotog palayason na diri karon. Nay, kuan. Wala man nagayo sa silingan. So mga pisdax, paalam ayon si kuan sa Bisaya sa paalam. Babay. Mulakaw nami. Babay. Bisaya, babay. Mulakaw. Popo. Mulakaw nami. Babay. Babay. Hantod sa sunod nga vlog na lang mga Hopefully, pisdax. magsunod. English hopefully. Sige lang, pwede na nato sa gulag English basta kuan kay di man ta kabalo sa kuan. So, salamat kayo sa mga nagtanaw. Punta, suportahan mi ninyo, mag-subscribe lang mo. Subscribe lang mo sa among YouTube channel, Bisdak Nicole. Tapos mag-comment mo sa comment section kung ano gusto niyo. Pangutana. Pangutana kay Uncle Genius. Pero mag-limit lang tag pangutana kada ano. Yes. Pila lang ang pangutana kay para Pwede mo siya i-challenge. Pwede siya i-challenge, magbuhat po tag challenge segment para kay Uncle Genius. So, Yes. maura to. Pwede kasi- Paalam. God bless. Peace out. Bumabati sa inyo. Ano say, bisa to? Basta bumabati sa inyo ng maligayang araw. Si Rai, si Ven, at si Boy. Yeah.